Unsa may inyong gusto, makakita mo o mabuta? Ah, maayo. Way gustong mabuta, mao na mangayo kitag healing. Wa say gustong masakit, gusto kitag healing. Kanang healthy ta kanunay. Si Jesus migamit niining okasyon sa usa ka buta aron pagtudlo nato unsa gyud diay ang tinuod nga healing. Duna diay ni siya'y labing menos duha ka requirements. Una, motuo gyud ta. Motuo ta ni Jesus. Motuo ta sa Ginoo. Nya ikaduha, atong ipaglalaban, mo fight ta para ni anang maong pagtuo. Di ta magpahuyang-huyang ba? Mao na nituo siya nga si Jesus Ginoo, anak ni David, kay gitag-an man sa mga propeta nga mokunsad ang Ginoo sa kaliwat ni David. Tuo siya nga Ginoo si Jesus, gibadlong siya, gikasab-an, misamot hinuon siya singgit. So mao na ang unang requirements. Kamo, nituo mo sa Ginoo? Nya inyong gipaglalaban. Pananglitan ron, nituo ka nga ikaw giordinahan or gi bendisyonan sa Ginoo sa sakramentos kaminyoon, asawa ka. Tuo ka na nga ikaw nahimo na rong asawa. Nya kung mangabit ang imong bana, imong ipaglalaban o imong buwagan? Sige, tubag. Oh, kuha na mo. Eh, well, di na mo dapat. Eh. Buwagan. Oh, wa na ka motuo nga asawa pa ka. Di ba? Wa nimo ba gipaglalaban ba? Oh, mao sa na ang bana. Pananglitan, bana ka, gikasal ka, nituo ka nga gihiusa na jud ka ni Kristo. Nya ningon nas Kristo, ang gihiusa sa Dios dili buwagon sa tao. Tuo ka na isip bana. Nya aron kon ang imong asawa nangabit, uso na ra ba na karon? Saman, buwagan o ipaglalaban? Lahi ra ba tano? Kaya nga to sa ingon mo fight ko, makig-away. Anya naa day sugo ang Ginoo, ang imong gituhuan nga Ginoo, naa day sugo nga pakig-away? Dili. Ingon siya, higugmaa ang imong kaaway. So ang ato ding paglalaban, ipaglalaban ang gituhuan nato nga pulong. Mao na ang buta, wa gid siya masuko atong nangasaba niya. Ang iya ra gyud, sentro ra gyud siya sa Ginoo. Mao na sakto. So ang healing, nag-una gyud pagtuo. Mao na ningon si Kristo, ang imong pagtuo mo'y nakaayo nimo. Nya buta man to, nakakita. Daghan kay tag dili makita, mga igsuon, kung ang atong gamiton kini ra gyung rason. Sa unang pagbasa, gidayeg baya ni gidayeg sa Ginoo, no, gipadayag ni San Juan. Gidayeg sa Ginoo ang simbahan sa Efeso tungod kay kuan kuno kay sila, kanang nasayran ko nga imong nabuhat, imong paghago, ang imong pailob. Nasayran ko usab nga dili ka gusto sa daotang mga tao o giusisa mo kadtong nagpakaapostol og nakaplagan mo nga sila mga bakakon. Nagpailog ka o giantos mo ang mga kasakitan tungod kanako ug wala ka muangka. Nindot kay paminaw, no? Ingon ani ba ang inyong pagtuo sa Ginoo? Pero apan ang ikasaway ko kanimo mao nga wala ka na mahigugma kanako sama kaniadto. Unsay pasabot ani? Ako wa sabit ako kasabot. Naa man goy usahay nga sa atong pagtuos Ginoo, nya daghan na kay tag nakat-unan, kahibaw na tas kamatuoran kay Ginoo, ang resulta. Gusto nato nga i-impose ang atong nahibaw-an. Nya kung naay tawo nga dili mo dawat, masuko ta, labi na gyud og mo kuan nato, mo kontra nato, masuko ta. Nya kanang tawo nga atong gikasuk-an, hinimo sad na sa Ginoo, larawan og kasamahan sad na sa Ginoo. Dapat matud pas Ginoo, maghigugmaay gid ta sama sa iyang paghigugma nato. Nya kay sila, inikakita nila nga dili sakto ila mang sa ning ano ni dili ka gusto sa dautan nga tao o giusisa mo kadtong nagpakaapostol o nakaplagan mo nga sila mga bakakon. Ikakita nila sa mga bakakon, ila mang itsapoyra, dili naman nila dawaton sa templo, dili na nila pasudlon sa ilang mga sinagoga, ila nang butangag brand ba nga pagano, hugaw, makasasala. Kami ra gyud diri kay sakto ning amo. Di ba na may daghang mga tao inana nga sila ra jud kunoy maluwas, kitang mga Katoliko duha-duhaan pa. O tinuod man sad. Pero ayaw isalikway kay kanang imong gisalikway, gihigugma sad nas Ginoo. Mao na mo resulta gyud sa panag-away. Ang nindot gyud mapuy-an sad nato ang tinuod nga gugma. Nya unsa may tinuod nga gugma gipangita sa Ginoo? Higugmaa ang imong kaaway. Mao ginay pinakanindot nga gugma. Sige, lingian na imong tupad. Ina mahigugma kag kaaway. Nya nganong wa man ka mahigugma sa imong kaaway, kanang mga libakira kayo, kanang magsigi og daot nimo, nabuta na ka kay wa naman ka motuo nga kana ding imong kaaway representative gyapon nas Ginoo. Wa na ka makakita sa Ginoo ni anang imong kaaway. Ang nindot nga makakita kas Ginoo sa imong kaaway. Ay, nindot. Si Maria, mahal nga birhen ba? Maria, gi bunog man tog maayong iyang anak si Jesus nya gilansang sa krus. Wa gyud masuko si Maria sa nag-among-among siyang anak ug nagpatay. Ngano man, nakita gyud ni Maria nga kini sila mga anak ni sa amahan. Unya igsuon ni sa akong mga anak. Ana, una nagpailob gyud si Maria. Nya ngano man sad niya babagi si Jesus nga mamatay? Nakakita man sa Maria nga mao ni ang kabubuton sa akong amahan. Wa siya mabuta ba? Mao ni ang kabubuton sa nagpadala aning akong anak. Nakita na niya. Sus, og makakita lang mo nga kabubuton din nas Ginoo nga muuban gid ang inyong buhok, di gyud mo magpatina. Oh. Kung nakakita lang mo ba nga kana ding inyong kilay nga nipis, tangtangono na gini nas Ginoo, gianam-anam na day kuha sa Ginoo, di jud ka mamadlis. Di jud ka ma-insecured sa imong naong kung nakakita ka nga ang Ginoo di ay mo nagbuot anang imong naong. There is no insecurities. No? Kakita lang unta mo nga kini di ay atong baligya nga slot, makapalangit di ay ni, di jud ka maglangan mo palit gidayon ka. Oh, tinud aday gina. Kung makakita ka, pero kung ang imong nakita nga ang imong security naa gyud sa pagtigom og kwarta, naa gyud sa pagpanindot sa imong balay, naa sa pagpanindot sa imong mga gadgets, mo na imong nakita nga kunuhay anak ka malipay, ana, maproblema gyud ka ana. Mo na si Jesus ningon si Jesus, ang imong pagtuo maoy nakaayo nimo. Sa atong tubag sa Salmo, nagkanayon ta, sila nga nakadaog pakanon sa kahoy sa kinabuhi. Sila nga nakadaog. Unsa man ning nakadaog? Pares buta. Wa siya ma-discourage, wa siya mabuta sa pagtan-aw nga si Jesus gining akong gihangyuan. Kamo lang dinhi inigsimba, dayon lagkatug inigwalis pare. Ana ba? Di na maminaw na ana na ana na tumatumba. Ngano man? Wa naman ka kakita nga naay Ginoo, magduka gyud ka nga na inig rosaryo nimo, duha pa lang ka mystery, inat ng baba. Tuog dayon. Ana, ngano man na? Wa man kakakita nga naay Ginoo. Tan-awag makakita kag naay Ginoo, sama nang nagmilagro kunuhay. Diha sa langit kita kag image sa very blob sigang matab, kita kag dancing sun kuno. Ana, ala, di na gyud mga tog overnight adto ra mag-atang og kanus-a mo sidla kang adlaw. Nya magkinahanglan day tagingon ana, dili. Matod pa ni Kristo, "Akong mga pulong maoy puy-i ug makakita ka sa tinud-anay." Pero gud nang ningon si Kristo, "Ang mamatay uban kanako, mabanhaw sad uban kanako." Kana nga pagkasulti. Nya naa kay stage 4 cancer. Be. Unsa may imong struggle, nga mabuhi pa ka o mamatay ka uban ni Kristo? Sige. Nya imong edad 60 na. Nya stage 4 cancer ka. Unsa may imong gusto? Nga maayo pa ka o mamatay ka uban ni Kristo? Kung tinuod kang nituo, maningkamot kang mamatay ka uban ni Kristo. Kristo gani 33 pa'y edad, patay na, ikaw 60 na, ginansya na ka. Angaya na kang patyon. Nya magsige pa juga ingos kino, "Ayuha taong ko, Lord, ayuha taong ko, ayuha in taong ko. Gagmay pa akong mga anak." Si Kristo, kung buto na hunaon, ang simbahan nga iyang gitukod, mga 3 years pa lang niya nga gikuyugan. Unya, teaching pag ito, sugod pag yun sa teaching, 3 years pa lang, very young. Moingon Hesus Kristo, "Ay sa ko patya, Amahan, kay 3 pa lang katuig ang akong anak, unsaon pagkabuhi ani? Unsaon paglambo nining maong simbahan nga 3 pa lang katuig, buangon pag yun ang kadaghanan akong gipili, ang 12 ka apostoles, ang usa nagbudhi nako, ang 11 nanagan, ang usa pa gyud namakak pa gyud katulo nako, kato pa gyud akong gisaligan nga ginganlag Simon nga nahimong Pedro, gipamakak og katulo, wa pa gani katuktugaok ang manok, namakak na." Unya mao ni ang simbahan nga akong tukuron nga mubuntog sa kalibutan, yang pa kaayo, ay sa kog patya. Oy, wa oy, kabubut-os, Amahan, kamatay diha, patay dayo. Nihangyo biya gito si Jesus nga kung mahimo ayaw ni itugot, kay bata pa intawon kaayo, mga mabudhion pa gyud kaayo, kuwang pa ba sa seminar, kuwang pa sa roots, murabag grade 3 pa. Nya imo dayong himuong teacher, patikon dayon nimo sa let, himo dayon na dili, no? Pero si Jesus nituman, si Maria mituman. Sa resulta, milambo ang simbahan, milambo og milambo, niabot dinhi San Vicente Ferrer Parish, Liloan. Ana na mo nang maingon sa ko, "Ginoo, in taon mayon ta inig birthday nako, mahurot nagkahalin ang slot." Yung Ginoo, ayaw diha pagsige hunahuna ana. Ang hunahuna ay hinuon nga di ka moundang og pamaligya og slot, mao na. Ana na kunyag mamatay ko, ika wa pa ighuman sa akong birthday, di pa ni matukod ang kumbento sa mag-uol man kang naaman sila Brad Loloy, sila Ternara, mamaligya man gyapon na. Ah, wara ba ko'y salig ana mga naong nga, Lord? Sa ay ang dili ikay mo salig, ari ka salig nako, kay ako'y mopili og puli nimo. Ikaw diha padayog baligya ang imong slot samtang makatingog pa ka, og di nakakatingog, ako'y magbuot kinsay akong padayonon ana. Amo na ma-relax dayon ko. Tog dayon, naraman dayon na, tog dayon na kamata pa ba ni ugma, oy, karong buntag ni mata man siya, sige, baligya na sa slot mo na, baligya na sad. Ay, nakamata pa man ugma, wa naman ni siguro kamata pa ba ni karon, mo lakaw-lakaw ra ba karon, sakay sakyanan, wa man ni siguro mabangga ni. Oh, di at least nakabaligya ko karon. Kamo na lay padayon sunod kay pilion ra man sad mo sa Ginoo, no? Kamo sang nakadungog. Pamalit sa dayon mo. Di sad mo kapalit nya, mamatay mo, ah, basin ang inyong anak nakatong nakadawat sa mga limos ba, masig bahinan dinhi nga mo palit sa ko gamay kay saad ra ba ginis mamang mo palit niya, namatay mahinoon. So, kaning limos ako ning ihurot og palit. Ah, di magsige tag pangandoy mainta og napay daghang mamatay. Ah, kay dako-dako da kay ang tanan yung limos mo gi palit. Simbako sa no, pero ang sao kabubuton ginas Ginoo. Ah, sige, nindog na ta.